Dire bro. Request nila nga mag-battle sila karon on the spot, Preston to Preston. Okay, dress mo, ayos mo ka na. Okay. Kini nga dula, wala physical wala kita ayaw pag-touch sa isig ni mo ka kontra ba ng MC. Okay. So, wala touch ha, wala touch. No physical. Okay, nakasabot mo. Round 3 tagotob. Round 1 to round 2, pagka round 3 tinubagay mo. Okay ra sa inyo ha? Akapila first round. Akapila rin. Ako, doon na. Pares na. Kita pares. Okay. Sige. So, nag-tinkis na mo kasi muna. Tuskon. Yawa kayo mo mga buwanga mo. Hay, yawa. Wala ko. Sorry na lang gata ko. Sama na eh. Sama ka. Hari. Batay. Hari. Sama mo na. Siya muna. Spacer muna. Okay. Tira punto, encuentro, rap battle sa bukid, unexpected battle. So, MC. Dog, si Spring Rat, sa Pencos, ipinin niya nga muna si Spacer. Round 1 para kay Spacer. No, take! Putang ina, paradox, damay lang ko dire. Gihanggat ko sa imong kapatiran, kinsa man na siya dire. Dayo ra gumay. Pero grabe kahila sa panuway. Gusto na siya musulay. Sa kaya punto nga panuway. Wala pa kay Agi. Unya gusto ka sa akong pahak mo, Agi? Yo, check. Grabe kahilas, akong girespeto. Nagsigi sa panguhit. Gusto ba ka ikaw akong ma-enkwentro? O sige, idawat ko. Kay isip isa ka respeto sa imuang tribo. Sa imong mga tribo, nga grabe ka uyano, ay putang ina mo. Kung pag-upuhay lang ang enkwentro, murag mapildi ko nimo. Bye! Wala ko'y uyab. Nagdako ko nga single. Single man, mauyab. Ikaw nga nagdako ka nga na single. Nagsingle na lang kasi mong kaugalingon. Nagsigi siya panguhit. Bisag asa ko manigarilyo, magsigi og sunod. Kaya nagsigi og panguhit, gusto ko ikaw ako makontra. Sa tira punto, ano wala ka ni try out? Utang ina ka. Ingana nagyuday kagahi si Spacer. Sa kadagang MC nga ni Apple. Ako pa yun mong gipili. Karon hilantan ka sa ako, murag isa ka kabulan. Mura ka gikubin nga wala pasukad nga nabaksinan. Time. Check. On the spot. Check. Yo! Round 1, malingay! Spacer, kumusta? Mukhang kulting itit. Dakpan ka na. Og. Gisaway pa akong naong sa karaho. Putang ina mo! Tanaw na to, kinsay gwapo. Ang Cloud Moy Hurado. Yo! Game? Knock! Ikaw si Limin. Knock! Otro. Knock! Ikaw si Limin. Kamu rin ang istoryato. Yawa ka. Nung tala pag ikaw akong ikalaban, putang ina mo. Wala po kong unsay. Wala ko kabalak mo sa hinundan. Wala ko kasabot sa akong kaugalingon.
nakita, kung ako, unsa akong lakitan, mura po, yo. Brad. Wala pa ko. Nakutana ka sa inungdan. Ngano ikaw kung ikalaban. Ang hirap kasi sa'yo, putang ina mo, mura po na akong gilisdan. Mura po na akong gilisdan. Wala ko kasabot sa akong gibate karon. Mura ko gusa ka bulkan. Nga gusto nang mabuto. Spacer, muna akong kalaban. Gipangayo ko na si mga Brad. Spacer, taga malay-balay. Putang ina mo, di ba? Anak ka ganina sa imong kalaban. Sa pangalan to. Pangalan. Sanggan. Anak ka, nangita ka, babae, nga batak. Pues bay, to akong mama, single mom. Nangita na akong tatay. Nakabalo mo banday sa bumbalay. Yawa ka para dok. Sino mo? Kini nga. Sige. Time. Round 2 para kay Spacer. Ay, Kaway sa ba? Sa lagi ni mo ni ba? No, take! Kaway sa kadali lang. Yo! Putang ina ka! Nangita mo ni kay tatay! Nga katong gusto mo panday sa inyong balay! Nga nung wala man kaniapin sa bahay katay! Tangina mo! Gikan ko sa sunugan! Gikan ako sa takos ganay! Grabe na gabalay akong gipanday! Murag inyo na lang ang kulang! Nga nung wala kay kamot! Unta po, mapungkol ka! Mura na'y kinahanglan sa inyo ba? Nangita, man nagkagtatay, nga hindi naman ka gusto magpakaaman sa inyong nanay. Ikaw ang lalaki sa inyong balay. Nga mangita pa man kagtatay. Kulang na lang nga ikaw magpakamatay para imong nanay mo maadula sa inyo ang buhay. Ang ina shit, paradox. Sala, gini mo ni ba? Kagrupo ni mo ni siya, kapatiran pag ni mo siya. Ako na ang magpaubos mo ng pagrespeto sa mga uji. Kung muingon ko og luhod, tagal, nakuwan. Luwa sa tuwag. Lay. Yo, check. Muunang pagrespeto sa mga uji. Kaya pag muingon ko og luhod, paningkamuti nga kabalog yung kamutsupa. Yo, check. Dagway nimo ug dagway nako layo ra gyud kay sa tinuod. Unsay code name niya sa rapper? Unsay ngalan nimo diri sa representar nga rapper? Utang ina, kulang na lang tikay patato sa kong lubot. Si Samgan kung wala pa lang ko'y respeto sa iya ha, gipatato na nako siya sa akong ulok. Ikaw pag yun ang magdungag-dugang, ay putang ina ka, kulang na lang ka na ko ipatato sa kong kigon. Ay, putang ina, kapuy. Round 2 para kay... Putang ina shit, diyaw yan. Okay, round 3 na sila kotok. Yo! Ay, tangina. Yo! Unsa tong hindi nga ganina? Luhod? Pues, wala ko nahadlok sa imong pagpaluhod sa kuha. Migo! Wala ko nahadlok kung mahingan ka nga dayo ka. Kapalo ko nga gaya ka sa inyo ha. Pero wala ko nahadlok sa imo ha. Kaya nga no, usara ka. Shit. Diba? Ere, isa. Niyon ka, ganina, nga, kung mulod ko,
Kabalo ko matsupa. Nagdikan na si mong baba. Ang kuntis niyan gati ka, di ka magnawa. Joke. Naunsan, ano mo? Bitaw kini nga battle, gipangandoy ko ni. Una pa lang round, ane. Wa ko na-speak. Nga kini, nga maabot sa una-una, makalaban ko ni. Sa akong paguli, sige, time. Round 3. Two lines. Alex, yeah. Freestyle? Three. Style, may permintin nyo ah. Two lines. Akapilar ako. Two lines. Akapilar ako permintin. Kumansi yung two lines siya na po dito siya. Okay. Round 3 para kay Spacer siya mauna. Award sa ang kinalasan Ay, magkatawa ko yun. Award sa ang kinalasan niyang award, moting buhatan ng rhyme. ha? At sa kinalasan niyang istorya, moting mo buhatan ng rhyme. Makaya, Brad. Kaya lang na. Nakoy, game mo nga round 3 na ko. Round 3. Para kay Spacer. Freestyle beat. Out. Ikaw grabe ka bugok nga ni tumpang sa dayo. Nagpasikat ka sa imong katropa kay ngano ikaw na gid ang pinakamaayo. Grabe ka hila sa buwang. Nagsalig ka sa imong mga kapatiran kay ngano makalaban. Makalaban. Wa ko nasalig sa kong kapatiran, kay gusto lang nako mulaban. Spacer, di ba niyon ko ganina kay Shamgan? Unsa tong gingan ganina? May bars ka ka rin. Spacer, kung may freestyle ka, kung may freestyle din ako. Aran. Wait lang man, wala pa ko naman. Kung may freestyle ka, nagpe-freestyle din ako. May composer ka. Di ba? Feel din ako. May titulo ka, putang ino mo, wa ko nahadlok nimo. Okay rin, timane. Naging performer ka lang, magiging champion ako! Yo, check. Naano ko mo siya bars. Pero wala pa kasukad na kasakay ang barko. Magaling ka mag-construct. Dagway nimo mura construction worker. May titulo ka. Nagpuyo ra man gani ka sa imuhang mama. At tandaan mo, tagapangantugan ka lang. Tagabalay-balay, anak kontra nimo. Muna ayaw pa ginahi. Kung ako ray dayo. Kung si Paradox mo time na, walay time out dire kay walay repere. Kaysa kadali imurag naglagot ko. Ay igna. Ako imong ipaul. Siya nilapas na. Tindog gamay. Patindugon ta ka. Bisan pagdako pagaglawas ako makaya ta ka. Gajim ko bay. Lukdo ako sako sa kamay. Gadako lang imong naong ug imong lawas kay lukdo nimo sako sa lagay. Kusog kay ka mamayot. Giila lang ka nga ilado. Dako kay kaglawas. Ingana imong itsura. Mura ka pasmado. Muna nga ayaw gani paggrabe og lo ini kada gabi Gamiti pag hilaw gininit. Kaya kung kanay mong kaagi. Time. Check. Okay. Paano to? Promo battle na to. Unexpected battle para sa entertainment na to. Activity. Yo. Love.
Spring Brand. Para sa crowd judging taon. Depende sa inyo ang crowd reaction. Oy, makadawat ini. Okay. Magsama para ka speaker kung nagustuhan ninyo ang iyang performance. Okay. Magsama para ka spring break para sa... So, saan makadawat sila aligan? Next day. Sir, ako na, sir. Next. Para sa last na rin, ayaw. Hindi na sa muli, hindi na sa mga kanta natin. Gusto lang ko ha. Kung nagustuhan ninyo ang iyahang kwan, para ma-entertain mo, nakatawa mo sa iyahan, lingaw mo. Kung nalingaw mo kang spring break, three bro. Pan mo, chair mo. Okay. Magsama para ka-speaker kung nagustuhan ninyo ang iyahang performance. Magsama para ka-spring break para kung nagustuhan ninyo. Okay. Speaker. Yan. Okay. Last na performance na to. Bye. Mga itagpasay na sa Lulus Food House. Naka-restore na pa sila. Last performance para sa